Hello, 1, 2, 3. Hello, 1, 2, 3. Mic test. Hello, 1, 2, 3. Hello, 1, 2, 3. Mic test. Hello. Okay. Mayong hapon sa mga nag-view karon ani nga atong live stream. Testing lang nino sa atong streaming. Ang maka-view, palihog ko og hatag o feedback kung inyo bang maklaro ang atong audio, ang atong tingog. Okay. Mic test. Hello. Please pakihatag lang no sa inyong feedback kung ang atong audio inyo bang madungog o klaro ra ba? Okay, 1, 2, 3, 1, 2, 3. For the meantime, naalang tay basahon diri nung komentaryo ni siya o usa ka comment no sa atong pagtuo nga Katoliko. Usa ka igsuon nato nga dili Katoliko nga sa atong nahibaw-an miyembro sa kanang gitawag og Baptist. By the way no sa atong nahibaw-an kining Baptist daghang kay ni nga denominasyon karon no lain-lain o kanang totality gyud sa gitudlo. Now, doon naman gud tay higala nga karon nagabase diha sa Cebu nga sa ka-Baptist. Ilado na kayo na ninyo kung nag-monitor mo diri sa atong kaning mga discussion sa Facebook nga naghisgot o tinuhuan kung pagtuo. Si Higalang Ray Ann Fuentes, doon na siya kanang comment nga akong nakita sa iyang mga posting nga iyang gikomentaryuhan ang atong CFD nga pari si Father Darwin Gitgano. Iyang gi-accuse si Father Darwin nga nakahimo og kanang gitawag og equivocation fallacy. Equivocation fallacy. Unsa man ang equivocation fallacy? Kanang error ba sa paggamit og logic nga iyang giparehas si Father Darwin sa kana bang gihimo nga tinuod yun nga fallacy gihimo sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo. Ato sang ihatag ninyo ang view no unsa nang equivocation fallacy. Kanang equivocation fallacy kana bang for example ang Iglesia ni Cristo mo kutlo sila og Roma 16:16 nga naghisgot og Church of Christ o mga Iglesia ni Cristo. Ang mga ministers sa INC kung Iglesia ni Cristo, kanang ilang mga evangelist, moingon sila nga natanawa ang tinuod nga Iglesia ni Cristo kay mo ni ang gihisgutan ni Pablo diri sa Roma 16:16 nga kami na kay ang ngalan sa among grupo Iglesia ni Cristo man. Mo na siya example sa equivocation fallacy tungod lang kay kadala sila sa ngalan og si Pablo naghisgot og Iglesia ni Cristo sa Roma 16:16 ilan na din ang angkunon nga sila na nga kung atong subayon na sa history ang Iglesia ni Cristo nga gisgutan ni Pablo sa Roma 16:16 mao man na ang iyang gisugdan sa Jerusalem unya kanang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo
nagsugod na diri sa Pilipinas niadtong 1914. So, buti pasabot, nangangkon ang mga INC ministers sa iglesia nga gisgutan ni Pablo sa Roma 16:16 nga sila kuno na nga dili man na sila ang gitumbok ni Pablo nga iglesia ni Kristo. Now, ila lang giangkon tungod lagi kay kadala sila sa ngalan nga iglesia ni Kristo. Mo na example sa equivocation fallacy. Nya kana lagi nga policy mo na gigamit ni Rian Puente sa Baptist nga si Father Darwin kuno naghimo og ingon ni ana nga policy. Kay gikutlo ni Father Darwin ang sulat ni Obispo Ignacio, disciple of St. John, niadtong 17 AD nga Catholic Church ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Unya gipasabot kuno ni Darwin nga mao na ang Roman Catholic Church tungod kay naghisgot og Catholic Church. Now, bantay mo aning kini bang style po ni Rian Fuentes kay it sounds mura gid putag magkatuo, no? Kay lagi kay gigamit ang pulong Catholic. Now, unsaon na to pag justify ninyo nga si Father Darwin wala makahimo og equivocation fallacy. Wala makahimo og equivocation fallacy si Father Darwin tungod kay ang gitumbok ni Ignacio nga Catholic, kung tan-aw na to sa history, mao ra man po ning Catholic Church ron nga gihisgutan ni Father Darwin. Di ba? Unang-una, kinsa man na si Bishop Ignatius. Kinsa man na siyang obispo. Obispo ba na siya sa Baptist? Dili oy. Obispo nga Katoliko. Obispo nga Katoliko, ato ng obispo. Pero kahibalo ko nga moingon si Rian Fuentes nga inyo ra man ang giangkon, dili man na Roman Catholic si Ignacio. Kay ang gisgutan ni Ignacio, Catholic ra man, wa man siya mihingon nga Roman Catholic ni. Now, bantay gyapon mo na nga kanang a sort of reaction kay it sounds mura po siya na illogic. Pero kung ayaw natugtuon ang history, panahon ni Ignacio, wala pa siya mohisgot nga Roman Catholic ang church tungod kay timan nato nga kanang Roman nga description. Awahin naman na gipuno sa simbahan. Niadto man ang Council of Trent 1545. Natural sa panahon ni Ignacio, dili pa siya makaingon nga Roman Catholic ni tungod kay wala pa man butang og description nga Roman ang Catholic Church nga gisugdan ni Kristo. So simple ra kay na sa tubagon. Dili na siya fallacy of equivocation. Kay ang ang Catholic nga gisgutan ni Ignacio, kung tanawon sa history, mao ra man pod ang gitawag og Roman Catholic. Di ba? So simple ra kay na sa tubagon. So yun si Rian Fuentes nakaati ko sa iyang style. Iya bang bulagon? Iyang bulagon. Iyang style, iya lang i-explain unsay meaning anang Catholic nga adjective, meaning description. Unya, ang ato ko nung Catholic noun man kay gihingalan man. So mo nang wingon siya nga pataka-taka ra mo gamit anang gisgutan ni Ignacio nga Catholic nga adjective man na iyang gipasagot, nag-refer man na siya sa Christian Christian denominations o congregations. Now, talking about Christian congregations, wala na magpasabot nga Katoliko lang. Mingon siya nga, referring sa tanang mga religion nga Christian, mo na gipasabot ni Ignacio kuno nga Catholic, dili na nag-refer sa Roman Catholic. Now, bantay gihapon mo na nga reaction o sukna. Oh? Okay. Unang-una ay lang kalimti nga si Ignacio nga gasulti, dili siya Baptist, dili siya Protestant. Tanaw na to, kung saan affiliation siya, unsa siya nga grupo. No? Klaro ka na sa history nga Bishop Ignatius was a Catholic bishop. Moingon ta nganong Roman Catholic bishop tungod kay sa atong panahon ron kay balo naman ta nga ang Catholic gi-describe na nga Roman. Mo nang moingon na ta nga Roman Catholic karon
tungod kay napunan na mag-description nga Roman Catholic. Para sa kagunaan ng example ta kanang si Simon. Si Simon sa dihang wala pa siya hinganli og Pedro, Simon pa gyud ang description. Dili gyud siya matawag og Pedro kay wala pa man siya hinganli og Pedro. Pero sa dihang gihingalan na siya og Pedro, diha pa dayon ta makaingon nga oy si Pedro na nga Simon. Oh, di ba? Ingon na siya, simple ra man na. Akong unang description pagka anak nako sa akong ginikanan, Silbert. Unya, inyo na kong nailaron nga Veritas. Pero sa una, sa dihang wala pa ko hinganlig Veritas, Silbert walang yugo. Sa dihang nahinganlan na kong Veritas, munang wingon mo nga, kana nga, excuse me kadali lang. Wala. Okay, sorry ni posta ka kadali kay tingog ang cellphone sa atong MRS. Okay. So asa na to nawala naman unta. Okay. So mao to, bantay lang gyud ta nang i-accuse ta kitang mga apologists nga Katoliko i-accuse ta error in logic ko no. Now, kung dili gud ta maka-atik, dili ta maka hebalo o unsay gyud kanang mga pasikot-sikot anang logic. Now, mura gyud tag moingon nga oy, tuod no, nasipyat gyud ta, pero kung maka-atik ta, hebalo pud ta unsay logic. So, diha na din ta magkumbate o kinsa gyud na error in logic. Di ba? So, bantayan lang gyud nato nga dili ta masupak nga ang paggamit ana nga term, ang paggamit anang terminology nga Catholic, duha gyud na use ana. Noun ug adjective. Kung moingon tag noun, mahimong i-refer nato sa usa ka congregation gyud. Kasi aning Catholic, i-capitalize nato kay ngala gigamit man nato as a name. Dayon dili pud ta masupak nga ang laing meaning anang Catholic adjective lang. Now, ang style ni Rian Puentes, nga iya yun na siyang bulagod basta kay maghisgot na Roman Catholic. Now, hinoon, dili man ta matingala na kay Baptist gud siya niya, apologies sa Baptist. So, mangita gid siya guwe, unsaon niya nga, ma-separate na. No, sa among discussion, kung kabasa mo sa among kanang tubag-tubag sa Facebook, ako, ningon ko niya nga, dili man ko masupak, Ray, na sakto lagi na adjective, no, small letter, Catholic. Pero kung tanawon mo sa history, kana nga adjective, tungod kay gidala na siya sa grupo, yung kita grupo tao, gidala na siya sa grupo, then gigamit pod nga description, mao nang nadala na siya nga gihimong noun. ang description gihimong noun tungod kay mga tao magud ang gitumbok. So pero usara. Pero si Rian Puentes, bantay mo kay lahi, iyang style na bulagon nila niya. Kung dili ta makabalo mo ribat, mayon sa koy correct kay si Rian. Okay. Ina nga. Iyang style ana gyud nga. Ang gipasabot ni Ignacio diha adjective raman wa man mag-refer sa Roman Catholic. No. Di ta kebalo sa una pag-react. Murag mo sanong din tang correct siya. Pero dili na, no kay wa man koy laing organisasyon nga ni-exist sa panahon ni Cristo, ni Obispo Ignacio, bisan pa ni Polycarp, mo katong mga early church fathers, nga nagpadayon hangtod karon ang makaangkon ana, kini ramang yung Roman Catholic Church. In fact, gi-admit na sa mga INC ministers, di ba? Kanang maingon sila nga, we do not object that only the Roman Catholic Church can trace its origin from the time of the apostles or the first century. So kung ato nang sabton, even INC ministers nag-admit sila nga kining atong Catholic or Roman Catholic Church, mao ni ang church nga makatrace sa iyang kagikan nga maganid yung pagbalik panahon ni Kristo o sa first century. Only, gigamit nila ang word only. That means nga wa sila appeal kay only the Roman Catholic Church naman makatrace sa iyang origin
from the time of the apostles. Now, to be fair po sa ila, sa INC, moingon sila, nganong ilang gibiyaan ng Katoliko, kay naamang good po sila pagtuo nga, ang Catholic Church karon dili na ni mao ang Iglesia ni Cristo sa sinugdanan, tungod kay na-apostate na, kuno, nagtudlo na kuno dili mao. So, dili na ni Iglesia ni Cristo ning Roman Catholic Church karon, kay na-transform na og apostate church. Mo nang biyaan, mo na nga nagkinahanglan na podog laing mediator or prophet or sugo nga gikan sa Dios nga mo'y mo restore sa tinuod nga Church of Christ nga nawala na disappeared kay na apostate. O mo din na sila ang maingon nga mo na si Felix Manalo ang kasangkapan sa Dios nga mo restore sa matuod nga Iglesia ni Kristong nawala. Now, ila po na, no? Ila po na. Pero para natong mga Katoliko, para natong mga Catholic faith apologists, dili ta makauyon sa ilang claim nga na-apostate ang church nga gisugdan ni Jesus Christ. Nga naman, anong dili man ta mutuan ng moingon sila nga na-apostate? Tungod kay unang-una, ang gisugdan ni Kristo nga church, gisaara na daan ni Jesus nga ligon, dili maguba, dili mawala, kini magapadayon na nasa Book of Luke o naagid sa Gospel, no? Nga giasoy ni San Lucas sa chapter 1 verse 33 nga iyang gihisgutan nga ang kaharian ni Jesus nga ang gitumbok kining New Covenant Kingdom nga mao ning church walay pagkatapos, magpadayon. Dayon kung moadto ta sa talinghaga o kanang gitawag nato parable sa Matthew 7 verse 24 to 25 nga ang balay kuno nga itukod ibabaw sa bato ligon dili maguba, bisan pag magbagyo magbaha kay natukod man ibabaw sa bato dili gyud mawala, magpadayon gyud in spite sa mga unsay mahitabo, di ba? Kay natukod man ibabaw sa bato. Na kung gamiton nato nga parable, ang iglesia ingon ana man pagkatukod. Pagtukod ni Kristo, iyang gipahibalo si Pedro sa ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia. Ibabaw sa bato. Bisan gani ang gahaan sa impierno dili makabuntog o kana ibabaw sa bato. So kung moingon ta nga na apostate to panawala wa kapadayon ng iglesia nga gisugdan ni Kristo, so unsaon nimo pag-harmonize anang promise ni Jesus Christ yang iglesia ligon? So muna one thing bantayan nato na. So dili kita makadawat anang claim sa atong mga INC brothers nga although nidawat sila nga kining Catholic mao ni ang nasumpay sa grupo sa mga apostoles, pero ila lang gi-accuse nga na apostate. Na kitang mga Katoliko lagi dili nato dawato ng apostate doctrine sa church nga gitukod ni Kristo, tungod kay dili gyud mahitabo nga ma-apostate ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Unang-una kay giayon ni pagtukod ni Jesus Christ. Mo lang yun na, giayon ni niya pagtukod. Siya gyud mismo may nakiguban ani katong diri siya. Dayon naghuna-una na siya daan unsa iyang buhaton nga makasaligan gihapon ning iglesia kung wala na siya, kung mobalik na siya. Di ba? Iyang giingnan ang iyang mga tinun-an nga pangayoon niya sa Amahan ang Holy Spirit nga ipadala nga makiguban kay kung wala na siya nga ay helper nga mo guide sa church nga aron makasaligan gyud siyang dili siya masayop sa pagpanudlo. So the fact nga napadala gyud tong Holy Spirit katong tuwa na si Jesus Christ sa langit, so unsa may gamit anang Holy Spirit sa church? Wala himuon? No way. To guide the church. To guide the church. So ay kuging na wala mo lampo sa Holy Spirit sa iyang part as mo guide sa church para dili makasayop, para dili masayop og pagpanudlo aron dili masayop ang church.
O si Pablo naghisgot sa 1 Timothy 3:15 nga ang church pillar and foundation of truth. Nganong nag-ingon si Pablo ana nga pillar and foundation of truth nga masayop man diay. Ma-apostate man diay. So layo no dili na gyud. So, pero abi ninyo mga igsuon daghan diyang nadala nila. Di ba? O mangganing kita mga Katoliko kanang ilang mga membro kasagaran gikan na nato. Kay kasagaran nila mga Katoliko man na nadala nila. Ang ilang founder gani si Felix Manalo, Katoliko man po na sa una. Nagbalhin-balhin og laing relihiyon, hangtod naghimog yang kaugalingon. So banday ta, di man ni ikatingala ni hitabo na turon kay Biblia mismo naghisgot na ingon na pagbantay mo kay sa akong ngalan magdaghang magdaladala ana to deceive. Now, dili ko makahisgot og ayo og taas ron ato ning putlon, naghatag lang ko ninyong ideya ato nga point. Ani lang nga ayaw lang gyud o close, ayaw lang panirado gyud sa hunahuna. I-charge lang nato ning experience kining nahitabo nato ron nga division. Di lang ta mo close sa atong mind, open lang ta, paminawa lang ninyo mga Katoliko kung mo explain sama nga kamo kaniadto naminaw pod sa ubang religion nya wala mo nakahibalo unsaon pagtubag mo nang nadala mo nila, mora po na ipangayoon namo sa Katoliko nga bisag naa mo dias gawas paminaw lang gihapon mo. Ana lang mura na mong gihangyo, paminaw lang mo gihapon. Dayon, timbang-timbang nga og unsay explanation sa Katoliko. Sa pamasin, namo nga basig mahayagan mo, mabalik ra pod mo sa Katoliko. Ya, daghan man ang nahitabuan na, no? Basta open-minded lang yun. So ingon ana. So alas 2 na may mo gamit aning atong kuan, kining gigamit ron nga kahimanan. So mo stop na ta diri lang sa tataman. O kung doon na may wa pa na ko matuki og ayo atong mahitungod sa gihisgutan ni Rian Puentes atong higala nga baptist ato nang ipadayon sa sunod no nga pagkakataon sa sunod nga higayon, no? I hope nga nakahatag ko ninyo bisan gamayng ideya adto nga gihisgutan nato. So daghang salamat o hangtod sa sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bye-bye.